ato ni siyang adobohon, ato sa ni siyang limpyuhan. Isa-isaho na to ni siya pag tan-aw kay base na ay nga nabilin nga ingon ani. So karon ato ni siyang isa-isahon. Pero kani siya ing ani di na ni nato siya kuhaon. Kuan man na siya panit. Skin by tawag ana. And then ato ni siyang putulon ka isa. Humanatog tan-aw, humanatog kuan ani kung kani pares ani diba kana mga labit-labit na murag napay iyang kinaon kani mga kinaon man ni siya nagpilit-pilit. Okay na siya ato nang nalimpyuhan. Ato sa ni siyang hugasan. Ay, unya na nato ni siya hugasan. Ato sa ni siyang putol-putulon. Kay dako raman pud kaayo no. So may nang daghan pud kaay tag sudan. Charot. Para daghan pud kaayo diba? Para naapod sudan sunod kaon. Anaon nato ni siya kay para daghan. Nya ato ra ni siyang adobohon. Lisod pud og ato nig sabawon nga di man ko kabalo og unsaon ni pagpagi og luto kay ang akong nahibawan ani adobo ra jud. Nya amot lang og madimao ba ni karon nga pagka-adobo. Manood na lang kayo. 1 ka kilo siguro ning gikuha ni Sherwin. Aya dai nato ni siya hugasan, ato na dayon lutoon. Nahuman na tagkuan, hiwa-hiwa, ato na ni siyang hugasan. Ikaduhang hugas. Last na ni siya nga hugas ha. Okay naman siya. Maghiwa sa tadaan sa atong panakot para diretso na ang atong luto. Ang atong panakot karon kanilang siya. Ato sa nihugasan ang atong bombay. Okay na siya. Nahugasan na nato ang atong sibuyas bombay. Ato ra ni siyang huruton kay para lami-lami pud no, lami-lami. Daghan og panakot. Anayon ra ni nato pag slice ang atong panakot nga bombay. Ato ni siyang huruton kay dato-dato mata karon. Unya kini ang atong ahos, ato ni siyang tadtaron gihapon, gagmay. Diara, nahuman naman ang atong kuan, mga panakot. Nahiwa naman ni. So, ato na dahil ni siyang itungtong kay para makakaon na ta. Si Sherwin, wala diri si Sherwin. To asa iyang uncle and very very sad kay naay nahitabo sa iyang uncle na mild stroke or sa bato iyang giingon kaganiha. To asya dito sa iyang uncle naglaag. Kanira ang atong gamiton sa pagluto. Dira atong mantika. Madali lang mainit itong kawali natin. Ito, ilagay muna natin ang ating camera. Cameraman, konting mantika lang ang atong ilagay. Ilunod na nato ni siya ang atong panakot. Ato sa hinayan og maayo kay baka maglipad itong kawali guys. Kani atong gamiton pagkuan luto karon. Murag daghan na kay tag panakot. Dato-dato man ta karon. Charot, dato-dato. Basta pagdaghan panakot dato-dato. Bitaw no, joke-joke ra na ha. Ayon ninyo tinud-a kay basig mutuo po dayon mo. Nya pagka human ani, ato na dayon ilunod ang atong batikulon. Adobong batikulon ni ang atong lutuon karon ha. And tingin-tingin na lang kayo kung paano ko siya lutuin ang batikulon. Ito ang ginamit ko pag sandok-sandok. Okay ba ni siya? Pwede ba ni siya? Ato na ni siyang ilunod kay murag na golden brown na ang atong panakot. May lagdili ni mag sagirit og maayo. Lo! Ay! Talsik-talsik day. Ay! Ayan lahat ang ating batikulon. Ato na din ni siyang kuraw-kurawon. Ato din siyang takluban kay para maluto jud siya. Nya atong bantayan kay basin mamad-an siya kalit. Mayroon tayong saging. Ito ay galing sa lote kong nabili. May nahinog na tapos nagdala ako dito sa payag. Eto, hinog na siya. Diba? Dagan kaig sabaw. So, ato pa na siyang pamalahon.
Ay haday nato siya butangan sa suka ug tuyo. Ito ang pinadala ni Arnold Jod sa amin. Dinala ko dito. Tapos, kay Auntie Mercy at sa kay Gerald, nandoon na sa kanila. Tapos yung isa sa kay Saysay. And then isa sa kay Mother Marites. And then ang isa kay Bintoy. Thank you so much, Arnold Jod. Ito, ang ganda talaga ng shoes. Grabe. I-check kung unsa na resulta. La, daghan pagyapon siyag sabaw. Kuraw-kurawon. La, daghan kay siyag sabaw. Ngano man ni siya? Nagsabaw siya, no? Ato sa ni siyang pamalahon. Ayha na to siya butangan sa suka ug tuyo. Ato na lang ni siya butangan sa suka ug tuyo kay para magsunop ang kalamion sa suka ug tuyo, no? And then, atong ipa-malamala. Tama ba? Konting tuyo lang, gamay lang na bitsin para halang-halang kani ang atong ibutang nga suka nya kay halang-halang naman jud ni siya, so good luck na lang. Pero lami man pud kung naay ko ano, halang-halang. Grabe nakadagan ang sabaw, mura na tagmulangoy ani sa atong sabaw. Pero ato pa ni siyang pamalamalahon. Ato na ni siyang kurawon, mauna ni siya karon ang atong luto. Lami dani kung naay luya, tapos atsal. Ato sa ni siyang takluban. Sosyalan, bayuta. Ato na i-check ang atong nilutuan kung unsa na ba. Kay gigutom na ko. Charot, wala pa si Sherwin, papasiya sa iyang angkol. Luto check, tanaw na nato. Hala, agay day. Naunsa naman siya? Nagmala naman ni siya day. What happened? What happened? Hala, mauna ni siya ang resulta sa atong nilutuan. Hala, wa na siya sabaw. So I'm sure na luto na ni siya kay wala na may sabaw. Mukhaon na dayon ta, mga sis, kay luto naman ni siya. Hala, lami kay tagsudan, guys. Mabusog na pud ta ani karon ang atong jogging wa na puy kwenta ani. Hala bayech. Daghan kaayo na pamisudan ugma. Ay, thanks God. Grabe ka lami. Lami kaayo askin. Diba? Sosyalan kitag sudan karon lami kaayo. Maghukad na ta kay lami kitag sudan, guys. Mukaon na dayon ta ha. Nya kay wala pa man si Sherwin basin ni kaon na pudto siya dito kay usahay man good kanang mulakaw siya. Pag uli ari di na siya mukaon kay ni kaon na siya dito sa iyang angkol. So atong ablihan si Putot kay ali sulod. Ikaw asa makagikan? Ha? Sumbagon ka na karon, ha? Tara. Makagikan. Na akagikan ha na manihapon na ta, guys, kay unsa na oras di na lang nato hulaton si Sherwin. Wow, lawi kitag sudan jud, promise. Oh, grabe kalami, guys. Eto, di ba? Sarap. Si Putot, masarap ang ulam mo ngayon, Putot. Okay na ang atong food. Let's eat, guys. Ang sarap ng ulam. Kaon na ta, tanan. Agoy, sama, Tot. Ha? Dami kayo tagsudan to. Kaon ta. Ha? Lami din siya kung naay sabaw-sabaw, no? Sabaw sa kanon. Nagmalamang. Lami. Asa ka?
Paning to na pud ko karon kay nag-inom na kog tubig. Kagahapon dito ko nagkatulog sa bukid. Nya si Sir Win, siya mo'y nagtugbong diri sa payag. Diri siya natulog. Nya kay kami kay nagmanyanita malagi mi. Nang dito ako nagpabilin. Master, hindi ako muluto, no? Pag lami ang sudan, walay kwenta ang jogging-jogging, no?